kining problema ang giatubang sa kalibutan karong panahona, murag makaingon tang wa na manitingali solusyon sama aning pagkaguba sa atong ozone layer, na ning global warming, climate change, sama aning pagsigig inilugay aning mga teritoryo hangtod managubat na, kining atong immorality sa katawhan, immoral life, premarital sex, kabit-kabit, pornography, homosexuality, lata na kayo ba ang atong morality niya, kini pag yung pagkaguba sa atong mga dagat, sa atong mga water table, sa atong mga sapa, sa atong kabukiran, nangaguba na ba, pollution all over, masulbad pa kani kining mga sakit, maglain-lain lang, na pandemic, na endemic, lain-lain na sakit, cancer, kanirong cancer, kay tungod ani mga chemical sa atong gipangkaon, kining pagkadaot sa atong immune system, tungod ani pagkakuwang sa tug, kay siging tan-aw anang naang diyang cellphone, hangtod kaadlawon, di na mga tug, masulbad pa kani. Tubag. Ambot lang. O tawhanon lang katungod, katakos, murag di na ni makaya. Nya, unsa may gisulti sa atong unang pagbasa, niingon diri, di na masulbad ang inyong mga sakit, dili maalim ang inyong mga samad, ingon man ang inyong mga bunog. Kuha na nas Ginoo, sulti na nadaan. Nga naman, kung sa may rason, ingon siya kay dagko kay mong mga sala. Ang inyong sala, dagko kayo. So ang hinungdan nganong nga daot ning tanan atong kinabuhi, daghan kay tag pag-antos, daghan kay tag mga sakit, nagkagubot na ta, ang rason ani tungod sa sala. Okay. Lingian na imong tupad. Pangutan-a. Yung na kay sala. Pangutan-a ba? Yung na kay sala. Wasan mo tanaw na ako ang sakristan. Okay. Naagan isala, yung nagdalang ka sa kagubot. Nagda ka sa trahedya. Bitaw, mo gina. Sala man yun. Subaya o. Subaya, nganong naguba ang ozone layer, tungod bang kuno nas mga aso, nganong ni aso magmaayo, dagko kay mga factories, ngano man kwarta, kaning kahakog yung kwarta, minilyon, binilyon na ang kwarta, sige lang yapo, palambo, gusto yung mutato yung kaayo, kaning pangambisyon sa pagkadato, wag yun mo sunod sa gisulti ni Jesus. Mao na, kung pananglitan, magsige gitag pakasala ang atong kinabuhi muunlod. Muna si San Pedro diri sa atong unang pagbasa, nakakita siyang Hesus nga naglakaw sa tubig. Ang tubig dagko kay bawd, galisod gani og dagan ang ilang sakayan, pero si Hesus galakaw ra sa ibabaw sa tubig. Pasabot ana ang taong way sala sama ni Hesus, bisag unsay problema di gyud makatandog, glakaw ras tubig ibabaw. Si San Pedro or si Pedro pa atong kuana panahon na o pa San Pedro kay kita may ga-declare ani nga San Pedro, ang pagkakita niyang Hesus nga naglakaw sa tubig, ingon siya, kung ikaw gina Lord, ako palaktas ako sa tubig. Ingon si Hesus nga ri lakaw, lakaw na siya. Pero unsa may gibutang sa tong ebanghelyo, pagkamatikod niya nga kusog ing hangin ug bawd, nahadlok siya. Pagkahadlok na niya, naunlod. Pagkaunlod, siyagit siya, Ginoo, tabang ako. Itabang din siya Hesus, ingon din si Hesus, asa namang imong pagtuo. So kini di ang kahadlok, mao gid ni ang dako kaayo natong problema karon. Inighadlok nato ang sunod ana sala.
hapit tanang sala nga atong nabuhat bungas kahadlok. Mao nang mawa ang atong relasyon sa Ginoo basta mahadlok na ta. Ni kahadlok na nato muunlo din atong kinabuhi. Maratol ta ba? Maratol nya makasala dayon. Nya daa dayon ang mga kasakit. Lingi usab na imong tupad. Ing na nahadlok ka, na karoy kahadlok. Ay na. Tanawa kamong mga asawa, mahadlok mo inyong bana mga bit, magsige na lang mo og karatol. Magsige mo check up niya, siging follow up niya, siging duda. Hangtod na lang gid noon nga mag-away, diwa na, sala na, gasugod tos kahadlok. Di ba? Hadlok mo mga ginikanan nga ang inyong anak magbinuang na in the future. Sige mo control, siging yaw-yaw, gamayng sipyat, kusi dayon kay ako gining disiplinahon. Hangtod man nag-away na mo sa inyong mga anak mo sukol na ninyo, purtis ang isuga anak. Dili tinod. Baon ay tanawa ka mo karong mga ginikanan yung anak dagko na, tanawa. Pila ra kabuk anak mo tahod ninyo. Ang pare mahadlok nga way kolektab, sige. Sige, kahadlok. Oy, magsige kog yaw-yaw sa mga kolektora, sa kristan, diman gyud maayo. Ang resulta, nagilami ang relasyon. Ang mga sa kristan, ang mga kwab, sige sa yaw-yaw, sige sa kasuko, magsinukaday na, na. Mingaw ang panahon. Hadlok ba? Hadlok. Ang pagtuo mo gipangita ni Hesus, ingon siya, asa naman ang inyong pagtuo. Kay kani manggong pagtuo nato, mao ni siya ang makapasulod sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ug di ka mo tuo ang Ginoo, di ginamusod. Aw naman siya sa sulod. In short, ug di ka mo tuo, wa mo'y connection ba? Sa to pa, kay way connection, di siya ka-operate diri sulod nato. Bisag naa siya sulod nato, naas atong kasing-kasing, pero dili ka-operate, kay wa man kam tuo. Naman tay generator diha, no? Hibaw mong natay generator? Awa mo kibaw? Dako kita gasto, ana. Itong generator, na sa sulod sa simbahan, sa atong teritoryo. Pero di ta mo tuo nga mo andar na, mag-brown out ta dinhi, magsige ra gitag pamaypay, magsige ra jud kog siyagit ninyo kay wa may mo paandar dito, kay wa may mo tuo nga generator na. Pero na sulod. Pero naay mo tuo sa Mang Brad, atong electrician si Brad Titing o kaning atong mga in charge dinhi, inig brown out, dagan day na dito kay tuwa man ang iyang pagtuo dito, paandar dayon, mo operate dayon. Nyawa na, maluwas na ta. Moro sa na ang Ginoo, niya siya nato, pero kakinhanglan siya pagtuo. Ato siyang taga-aghigayon nga molihok. Tanawa pag-abot na ni Jesus dito sa atbang, dito sa tabok sa lanaw. Unsa may nahitabo? Ang mga tao nakakita niya, mi tuo nga siya Ginoo o makaayog mga sakit. Nagidahan nila ilang mga masakiton ngadto. Pagdana nila, unsa may hitabo, bisag mo hikap lang sa iyang biste, maayo dayon. Na mo tuo gid ta unta sa Ginoo. Kamo, tuo mo sa Ginoo. Kani simba man mo dire. Nya mo sunod mo sa Ginoo. Na ni sunod. Og motuo ka, nya igo ra kang mupahimo sa Ginoo, amo ra kag si San Pedro, muunlod. Og ingnon mo sa Ginoo nga kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Sunod mo na. Hilom na. Bitaroy daghang nagpatambag nako, kasagaran gyung tambag, Pader, ang akong anak musukol na nako. Ang akong bana wa nay tahod nako, siging pamabay, siging bisyo, unsaon man ni nako, Pader. Ang ako dayong unang itambag, dawata lang, hangtod ka mamatay. Ayaw kasuko, ayaw reklamo. Ang sunod ay reaksyon, Pader,
dili sad na oy injustice sad na pader, wa jud koy buhaton aron lang ko na kay buhaton ang pagdawat og ang pag-antos hangtod ka mamatay. Ug managpa na imong banag, pasagpa lang. Kung mangulata ng imong anak nimo, pakulata lang. Nya sige hilan sila ingon, I love you very much. Masawan? Sunod mo anak. Uy. Mao ba kung nag-iingon ni Kristo, there is no greater love than to lay down your life for your beloved. Unsa man din ang lay down, magpakamatay ka para sa imong gihigugma. Unsa may makamatay nimo? Kulatahon ka, pusilon ka, tigbason ka, samad-samaran ka. Di ba? Patay gyud ka na. Di nakatagaag pagkaon ug masakit ka, di ka patambalan. Patay gyud ka na. Nya unsa mo na? Pagpakamatay lang. Nya sunod mo na dili. Na paong na. Maglisod magay mo ng gagmay kayong sogo, kana lang sogo nga ingon nga sa tigingon sa Ginoo, ayaw mo paningil anang utang sa inyo si katao, ayaw na paningla, muram kitag musupa ka na. Ngay pipila nga nagpatambag nako kaning yung inilugay aning yuta nga akong maguwang pa dir sa una pag ginang iyang batasan. Karon pag binahinay namo, tuan na sad niya ang dako kayong porsyon sa among yuta. Ako itawon diri gamay kayo ang nabahin nako sagdi lang. Kay kanang gidakon sa yuta nga imo untang dawatonon nga tuan nas imong maguwang nga buangon, mao sad nay imong luna didto sa langit. Nya kun unsa sad kagamay ang imo karong nadawat kay mao nay iyang gibili nimo, mas gamay pa unya ana ang iyang lugar dito sa impierno. Looko na siya dito maayo. Patay gina imong maguwang. Ay nalag. Di na lang jud kumukiha pa dir ko ayaw. Ay kiha. Pila man na imong yuta nahibilin. Gamay naman ka kayo na. Ingon siya mga 1.9 hectares na po. Ay, sus, kadako pa na. Amo gadi dito, gamay galisod magani sa 100 square meter. Ang imo 1.9 hectares pa siya. Tuwa masagod niya ang mga 6 hectares pa din. Ako, ay, lang, dako pa kayo na sa tanan. 1.9 hectares, dako pa kayo na. Pagami pa na, pagami. Kaya ang ending ginato, pila na go na taon square meters anang lungon? Kanang lungon ba? Pila ramang ginasiya? Maura bang ginatong ending good? Anara ta dia koto ba naon sa good town ka sige kagunahon ang mga ektarya-ektarya ang sementeryo by ektarya na pero daghan kay mo puyo diha usay magkaabot ng inyong lungon tanawa diha sa kwan kadaghan naman ko nagmisa og lubong kana inigkaut ba niglili na ko ngadto slawom nagsiwil sad ang katong kwan ba lungon sa silingan na dito slawom nako nindot isla din nila kay sikit kay ilang balay mag-abot oy. Binlan na jud ka nang gamay kay tanan. Kana bisa kung sa kadato, ana gyud pauli diha. Ang uban gani kana ra maganing lungag ingon ana. Sunugon pag ditso, isod anang naang murag baso-baso, ndako unya human. Isod anang naang gamay kay lungag. Kana may atong ending dinhis kalibutan. So ayaw sundang Ginoo. Tay dako kay bahandi sa langit tuay dako kay luna didto. Yan ingon din Ginoo unsay inyong buhaton dinhis kalibutan mao sanay akong buhaton ninyo didto sa langit. Ana kon ikaw manggihatagon kay kadinhi sige kag palit og slat daghan ra ba kay tag slat gibaligya ron daghan kay kag bahandi didto sa langit. Na ini text na karon touching biya kay tanan. Pag human jud kuno niya palit og slat ba ato siyang iampo ha. Pag human gid niya palit og slat na disgrasya siya sa sakyanan. Pag naog niya, murag ni dagan ang sakyanan, wala pa siya kakanaog tarong, nahog siya in town. Paampo siya nga, kana ganing maayo ta siya dali. Pero nipalit gid siya. Nakapalit gid ba? So, kanisa din makapalit. Uy, siguro, iniguman ni mong palit, mamatay kag ditso. Bitaw. Pero, mao ba na atong sukdanan, nagipanalanginan ta, o gibaliwa, tas Ginoo dili. Basta wa kay sala nya nitabang ka sa imong sikataw labi na sa simbahan
congratulations. Og mamatay man ka sa disgrasya sama ni Venerable Chofilo Kamomot ug sa ubang mga santos nga gipang martir, pangputlas liog, congratulations. To ay nagpaabot nga dakong ganti dito sa langit. Pauni ang pagtuo. Diri sa atong tubag sa Salmo, sa giingon, ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion ug mopakita diha sa tibuok niyang himaya. Ang sa manang mutukod pag-usab, kita din his kalibutan, mga guba magita, mga matay magita, tukuro niya pag-usab ug ipakita niya ang himaya natong tanan. Mauna na dito sa langit. Mauna na siya ang gitawag og kinabuhi nga way katapusan. Og kung mutuo ta na, din at mahadlok, nya kay di naman ta mahadlok, minus kay tagsa. Kami bitaw, ako, isipare, mahadlok ko nga, di na ko malipay, kay wapoy kuyog sa kwarto. Ang sa may akong buhaton, di mag-text-text o kuyog. Pila raman yun, pag sugat-sugat dito, kadali ra na himuon. Haron lang yun ko matagbaw kunuhay sa akong loneliness. Pero di ko mahadlok murirats lang ko dito sa kwarto. Usahay, bikugan akong tiil, ako rasay tarong-tarong, hangtod maghilakos kasakit. Maingon ko, doon na palang unta ni asawa, doon na unta ni mutabangan ni ron. Na atay makablit day, tabangan tiil na ko din, nibikog ka na. Wag yun. Abot ito, maglisod ko ginhawa, usahay. Wag mo hapyod-hapyod, mag-ubo ka dito, wag mo hilot-hilot. Kay, mamantay kuyog. Nya mahadlok Hindi, kay kadaghan diyang naikuyog nga, nangamatay rasan. Bisan ka mo, namagi mo yung mga kuyog, pero mga patyuno naman sa mga nao. Mag-abot raman sa dito. So, ang problema, mag-abot ba ta dito sa iyang gitukod pag-usab nga himaya ang langit. May kuyog kas kinabuhi, minyo ka, o ako ba ka, nga way kuyog, parihara sa bis mga madre, wa say kuyog. Mag-abot ba ka tas langit? Ang pangutana, wa ba kay sala? Kung naa kay sala, kuhaa sa ang imong kahadlok. Bisag unsay imong gikahadlokan karon, kuhaa sana ilisig pagtuo. Inigabot nas pagtuo, mawa imong sala, malipayon og malinawon ka dinhis kalibutan, makasud pagyud ka atong gitukod pag-usab nga himaya sa Ginoo. Manindog ta.